Kinsay nagmando sa kalibutan. Unsay atong makatunan sa tanyag ni Satanas kang Hesus? Unsang mga teksto ang nagpakita nga si Satanas ang nagmando sa kalibutan? Kung dili pa iya ni Satanas ang tanang gingharian sa kalibutan, iya kaning ihatag kang Hesus? Nahibalo si Hesus kung kinsa gayud ang nagmando sa kalibutan. Dihay higayon nga gipakita ni Satanas kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang himaya niini. Mateo kapitulo 4 bersikulo 8 ngadto sa 9. Unya gidala siya sa yawa sa bukid nga talagsaon ang kahabog ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang himaya niini. Ug iyang giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kun mohapa ka ug mosimba kanako. Lukas kapitulo 4 bersikulo 5 ug 6. Busa gidala siya sa yawa sa habog nga lugar ug sa daklit gipakita kaniya ang tanang gingharian sa yuta. Dayon ang yawa miingon kaniya, ihatag nako kanimo ang tanang otoridad ug ang himaya niini, kay kining tanan ako ug ihatag nako kini kang bisan kinsa nga gusto nakong hatagan. Huna-hunaa kini, kun dili iya ni Satanas ang maong mga gingharian, iya kahaning ihatag kang Hesus? Dili, busa ang tanang gobyerno iya ni Satanas. Tingali naglibog ka, nganong si Satanas man ang nagmando sa kalibutan? Dili ba si Jehovah man ang labing gamhanang Dios nga mo'y naglalang sa universo? Nadayag kapitulo 4 bersikulo 11. Takos ka, Jehovah nga among Dios nga mudawat sa himaya o sa dungog o sa gahom, kay gilalang nimo ang tanang butang, ug tungod sa imong kapuputon sila milungtad ug nalalang. Tinuod na, pero klaro kaayo ang giingon ni Jesus nga si Satanas ang mamamando ni ining kalibutanan. Juan kapitulo 12 bersikulo 31. Karon kining kalibutana ginahukman ug ang magmamando ni ining kalibutana palagputon. Juan kapitulo 16 bersikulo 11. Dili nako magdaghan pagsulti kaninyo, kay ang magmamando ni ining kalibutana nagsingabot na, ug siya dili makaimpluwensya kanako. Si Apostol Pablo nag-ingon nga si Satanas nga yawa ang Dios niini nga sistema sa mga butang. Unya bahin sa paghukom kay ang magmamando ni ining kalibutana gihukman na. Ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 3 ngadto sa 4. Sa pagkatinuod kung ang maayong balita nga among ginapahayag gitaptapan, kini gitaptapan taliwala ni adtong mga nagpadulong sa kalaglagan. Liwala kanila ang Dios ni ini nga sistema sa mga butang nagbuta sa hunahuna sa mga dili magtotoo, aron nga ang kahayag sa mahimayaong maayong balita bahin sa Kristo ang larawan sa Dios, dili makadan-ag. Og si Apostol Juan miingon nga ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa usa nga daotan. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 19. Kita nahibalo nga gikan ta sa Dios, apan ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa usa nga daotan. Tapuson ang kalibutan ni Satanas. Nganong kinahanglan tagbag-ong kalibutan? Kining kalibutan na nagkasamot kadelikado, bisan asa dunay gubat, korupsyon, pagpangilat ug kapintasan. Ang mga tawo dili makasulbad ni ining tanan bisan unsa pay ilang buhaton, pero sa dili madugay laglagon sa Dios kining daotang kalibutan. Panahon sa iyang gubat sa Armageddon, ug pulihan niya kining mataro nga bag-ong kalibutan. Ginadaya kapitulo 16 bersikulo 14 ngadto sa 16. Sa pagkatinuod, kini maoy mga pahayag sa mga demonyo ug kini naghimog mga ilhanan, ug kini nangadto sa mga hari sa tibuok ni puy-ang yuta, aron tigumon sila ngadto sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga labing gamhanan. Tan-awa, moabot ko nga samang kawatan, malipayon ang magpabiling nagtukaw ug magbantay sa iyang panggawas nga mga bisti.
aron dili siya maglakaw nga hubuog ang mga tawo magtan-aw sa iyang kaulawan. Ug gitigom sila niini sa dapit nga gitawag nga Hebrehanon ug Armageddon. Armageddon, gubat kini sa Dios aron laglagon ang kalibutan ni Satanas ug ang tanang dautan. Kinsay gipili sa Dios nga mahimong hari sa iyang gingharian, unsay gitagna sa Biblia bahin kang Jesus. Si Jehovah nagpili kang Hesukristo nga mahimong hari sa iyang gobyerno o gingharian sa langit. Linibo ka tuig ang milabay. Gitagna sa Biblia nga si Jesus magmando ingong prinsipe sa pakigdait ug ang iyang gobyerno walay katapusan. Itudlo ni Jesus ang iyang mga sumusunod nga iampo kini nga gobyerno dihang siya miingon. Mateo kapitulo 6 bersikulo 10. Paanhia ang imong gingharian, matuman unta ang imong kabubuton maingon sa langit mauman usab sa yuta. Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 ngadto sa 7. Kay dunay bata nga natawo alang kanato, usa ka anak nga lalaki nga gihatag kanato, ug ang magmamando maanaa sa iyang abaga. Ang iyang ngalang tawgong kahibulungang magtatambag. Diyos nga gamhanan, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Ang iyang pagmando padayong mulambo, ug ang pakigdait walay katapusan. Sa trono ni David ug sa iyang gingharian, aron kini lig-ong matukod ug mutunhay. Pinaagi sa hustisya ug pagkamataron, sukad karon ug hangtod sa hangtod. Himuon gayud kini ni Jehovah sa mga panahon tungod sa iyang kasibot. Sa Kapitulo 8, atong makatunan kung sa unsang paagi pulihan sa gingharian sa Dios ang mga gobyerno sa kalibutan. Dayon ang gingharian sa Dios mahimo sa yuta nga nindot nga paraiso. Daniel Kapitulo 2 bersikulo 44. Sa mga adlaw ni anang mga haria, ang Dios sa langit magtukod og gingharian nga dili gayud malaglag. Og kini nga gingharian dili ipasa ngadto sa laing katawhan. Dugmukon ug tapuson niini kining tanang gingharian ug kiniray mo barog hangtod sa hangtod. Gingharian sa Dios kini, maoy usa ka gobyerno nga gitukod ni Jehovah sa langit. Ang hari niini mao si Hesukristo. Sa umaabot gamito ni Jehovah sa pagwagtang sa tanang dautan, ang gingharian sa Dios magmando unya sa tibuok yuta.